ba, Jem? Oh. May nakaka? Oh. Kay sista, kumpleto ka, kay mga misalnya dia, kanang nialagi ko kay pagkikita ko nimo kay narba kay mga nindot kay mga kanta, nya wa para binig jud ko anak kadungog may na nga karong buntaga may na magkatakanta taron nya, maminaw ko sa imong kanta ug katong imong magubambang mga joke. May na nga makakatong ko anak kay bisig sa sunod din mga adlaw, makakamaok ko. So, nindot na kayo nga mag-joy-tan duha. Oh. Padayon ako ba dyan? Oh, dayon. Ang problema na. Wapa na yung sa katao, isisoy. No, paman. Totoo pabot-aboton ba? Oh. Sige, kayo. Ay, resod. Okay, kayo. May Jeng! Hoy! Oy, may kinaan ka. Nala sa diinting ya? Yan na, naabot na. Amay na, mag-abot taron tulo. Balik sa ko kay lingaw-lingaw taron. Oo. Dayon na rin. Sige. Parang Jimmy! Oy, Og si Parang Jimmy! Parang sisoy! Ang atong karong buhaton, si Kanrao no ni. Second round ini. Lingaw-lingaw kay punta. Siyempre. Kita go'y tiglingaw na itong mga follower o mga subscribe. Mga pakulo na to, mga joke-joke. Ang ipagawas ron. Si Parang Jimmy namin sa joke nga, sa to imong joke ron. Sa joke ni mo ron daw? Kantis sa pagkuha sa biyabat mga butak. Mga buta sila. Mga butak sila. Dili bulhog. Dili, butak. Sa sinuglan na tanong? Ang Katong imong buta sa to. kante sa bato nila, kante sila sa pagkuha sa biyabas ng hinog. Nya. Moto pagbuto yun saka niramay din kay butagon. Iram. Karon na hiraman mang itlog to sa yahang kauban. Diingon na siya, okay, karon dira kalumoy. Dira biyabas lumoy. Ingon na yang kauban, pre. Buhi na pre. Sa buhian niya kay imuhon man. Pero ako dong Jimmy, lahi sa ko dong Jimmy. Panahon ko sa una dong Jimmy, ang kining makaraan magbuntil rin sila buntil, puntil, dili puntil, buta ng panyo. Ya karon di sa kagayon, gitul sa tiguang karon niya. Ang nakakuha sa tiguang ang 500, kisuksok niya sa kini ang bilhan. Karon kay ang 500 nanampiling paghulbot ron sa tulisan ang kwarta na nanampiling 500. Wala naman ang piling. Nanakong na sa ilaw. Nausap dai ron. Nausap. Usa ka to. Gibahuan. Kini ako arong lahi sa Usap sa lima Ako kuan. Kini mga Cebuano may magid ni mo surti. High tech ini dong. Ya karon dunay bikiri lipalit ang babae Oo. o pandisal. Panisal. Pandisal. Ito dahil siya sa titira. Dai palit ako pandisal. Panisal. Pero sa kadugay na kong paniid sa upalit o pandisal, ang ako padungan sa aming dai palit ako disal. Disal. Gimuko na no. Bullshit Bullshit man. Bullshit. Short na niya. Shortcut. Minugbo ang istorya na. So, nausap ang istorya. Usap na, oh. Pero naaya ko yung pangutana, lang yung matubag. Ya, Na- matra. Taas-taasat po din siyang istorya, pero gusto ko nga mamubo siya. Wow. Sama na siya to. Kinalan matugkad ninyo yung mga pangutana. Law mo sigurado usap. Ang aksiran ninyo. Law dong ako dong. Kung maumusaom, matugkad yun siya. Bupor ba kay kukutong dong kini dong Jimmy taas gol kini kutong. Awra ka may sad. Mas labing maayo noon bi unsa na klasiya sa imong pangutana dong kay ano ka pagkatubagon. Pangutana nako, ang papa ni Totoy nagsugbag inanag. Imubo ko no para mamubo siya. Ang papa ni Tutoy. Tutoy nagsugba o inanag. Sus! Minugbo siya. Pero tinanir kayo. O saman mo. Ako nagpatutoy. Di ba? Dodol sino na. Ang ako Daog na ko. Ang ako Uy, patutoy ra. Nagpatutoy na. Patutoy. Nagpatutoy. Bubo lagi kayo siya. Puro kayo. Daog ko, klaro kayo, daog ko. Nagpatutoy. Atong balik ko na Sige, sige. putana. Okay, babalik. Ingon man, ang papa ni Tutoy nagsugbag inanag. Ang papa ni Tutoy nagsugbag inanag. Nagpatutoy. Nagpatutoy. Dili mao. Bebe, sama ko no. Ang answer gid ana, ano tanan na mo, para masayod mo. Ang inanag patutoy. Inanag patutoy. Inanag patutoy. Kung sabi saya ba na, ang inahan nagpatutoy. Mao di ay. Susukita ng katagan. Apit. Singat. Apit ra.
Ya karon ato pagkatao si Dong Jimmy na Sige, baboy kanta ni nga nindot kayo kantahon. Hmm. Ako, satu na, dapat anak ko lang maikon kay kamu kanta. Oo na. Ito kata Karnista mo. Sanggutan. Sanggutan. Wow, sanggutan ha, babe. Ato ni paglaon. Ako'y may sanggutan. Yes! Come on! Kabilin ni tatay nga sa akong asawa ipangabubuan Oh yeah! in akong pagkabana pagkawa no'y naada kanako naglagot mura ko nog manok nga di na mulabo maayo pa ko no sanggutan ko kay perminggero man gigakos-gakos ko apan kaniya no jutay dang kalipay ang gikahatag ko kay pabanlong oy ayaw nang iasoy ayaw pangabubho nining sanggutan ko kay kun magsigi ka inday basin unyang balihon unya tao wow wow wow. Oh, kato bagyod. I-shout out na to si Shout out na to si Kuan, kito si Chris Tapia. Chris Ang atong Tapia, amigo shout nga out. nagsige taga Pier Uno Pier Uno. namimutang sa Pier Uno. Pier Uno namimutang sa Barangay Kantod, Sitio Tunga. Dito na sa Pirano. Si Chris Tapia. Si Dodong Chris Tapia. Oh, so nga nadugay mabutang sa dapli. Wa ko sa Daplin. Pero ay lang pa tunga Dong Chris ginalag pero medyo ka magpadaplin. Leo, subscribe niya sa mga YouTube channel, Bagyo TV. Okay, TV. Okay, TV. Salamat. Bye-bye.